Tubag kasong estafa, usa ka pinangita sa balaod, gidakop sa Santo Tomas, Davao del Norte. Nahibaluan, kalas 8:30 ang tagna sa buntag, ang mga personay sa Santo Tomas Municipal Police Station, Davao Norte Provincial Intelligence Unit ug Davao Norte Provincial Intelligence and Detective Management Unit tanan sakop sa Davao Norte Police Provincial Office nagsilbi og warrant of arrest sa Federal 3, Santo Tomas, Davao del Norte. Ngadto kang alias GR 28 anyos, ulitaw liborer og residente sa Lanang, Davao City. Ang warrant of arrest giisyu ni Honorable Janice E. Asperas Pipito, Presiding Judge sa Municipal Trial Court in Cities 11 Judicial Region, Branch 5, Davao City, pinitsahan ni atong Abril 16, tuig 2024 alang sa kasong estafa na adunay piyansa nga girekomendar nga 300,000 ka pesos alang siyang temporaryong kagawasan. Ang dinakpan anana karon sa kustodiya sa maong police station alang sa tukbang proseso. Katropa, gipamaulan ka ba na nakit ang imong kalawasan? Ayaw ka balaka, haplasi ka na og Sanson Plus Herbal Oil. Mga pamaol panakit sa kalawasan, daling maalibyuhan. Alang sa Negosang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Omaki Algabri, ex